natuktuga ug nagpukawsan na hinanok pagkatulog kong utok nga latagaw. Sugdan ta ang laing adlaw kay taas-taas paglantasunog bakasunog ang pastaglakaw. Unsay gusto mong buhaton pa dagag bahang turhapon pili lang daghan ang atong lapyahan. Ug kanahan kag pabukid lunhang bungtod ug bakilid nagpanguhit nagpangamais mga dughan nga laagan nya unsa man tana tukak mo. Oh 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 come on tukak mo. Zipline mas dali. Tudrip ni mong mabugnawan kay gikan kang nabuntagan kasapaan tuod busay ta magsubay. Ubay-ubay pangatuunon tanan manang talan ahawon tala agon ta maghapon tagbuhay. Kung kaon pud imong tirada nay daghan nay kabala ka bisag asa busog ka sa kalami. Way magmahay ini kuliig dahil biya magpanglingi maong usapay gihuwat mo pagdali.